Samtang nga miatras ang dakbayan sa Lisay sa tinuig unta nila nga pagsalmot sa Sinulog Festival tungod gihapon sa COVID-19. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Sa post sa iyang social media account, gipaybaw ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga nakukom nga isibog lang unya sa dakbayan ang pagsalmot sa Sinulog 2021. Human sa ilang pagtimbang-timbang. Gitahod nila ang desisyon sa Sinulog Foundation nga ipadayon ang festival taliwas sa pandemya. Hinuon karong bag-o lang gipaybaw na sa Sinulog Foundation nga kansilado ang street dancing ug ang gipabili na lang ang virtual showdown. Wa na'y panginahanglan nga moanhi pa sa venue ang mga participant kay ang dance presentation himuon man sa tagsa-tagsa ka mga dapit ug ipasundayag pinaagi sa virtual presentation. Matod ni Edgar Mabunay, City Budget Officer, nga matag tuig, migahin ang dakbayan alang sa mga cultural activities. Lakip na niini ang gahin alang sa Sinulog Grand Parade. Apan tungod sa padayong suliran sa COVID-19, gipadaptin lang una sa dakbayan ang pagsalmot sa Sinulog 2021. Sa rehearsal, mabitan na pag-ingon, pag first yun nga meeting, nga niingon nga, kuan ba, ako ginanggi pangutana nga, maka-address bagyod ang number of participants bisag i-trim down into 50%. Unsaon man nato kanaganing inig-ana sa simba. Usa ang Talisay City sa lalawigan sa Subo nga tigsalmutan sa Sinulog Festival. Samtang mosaulog usab og mga novena masses ang kasagaran sa simbahan sa dakbayan alang sa mga Talisaynon nga deboto sa Balaang Bata sugod karong Biyernes. Usa niini ang St. Joseph Parish sa Barangay Tabunok. Karon murag simultaneous ma-address ra gyapon nya bisag way procession kay mao na usaman sa gitangtang ana ra gyud ta sa ato ang atong devotion kada parokya nya anang kani dili imbes kada kuan ako man siya ikuyog kay kuyog kanang inig proseso masay makagawa siya sa diri sa office kay kuyog sa procession karon i-procession lang inako diri sa among parish. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.